Laing turo ka mga kawani sa Talisay City Hall, lakip na gani ang Mayor Samsam Gulyas nagpositibo sa COVID-19. Mas istrikto nga health protocol gipatuman ganon. Ang detalye pinagi sa live report ni Faye Marie Dumabok. Fem. Bob, giklaro ni Vice Mayor Alan Bukaw nga ang kisa karon may acting mayor sa Dakbayan nga puro sa nun asymptomatic amo ang mga kawani. Buot sa kadagkuan sa Dakbayan nga di na madugangan pa ang mga nataptan. Gipakigtagbuan ni Acting Mayor Bukaw ganihang buntag ang kadagkuan sa Talisay Police, City Health Office ug Disaster Risk Reduction and Management Office. Kini alang sa ipatuman nga dugang health protocol ug kalihukan pagkontrol sa pagkuyanap sa COVID-19. Gani matag entry point sa City Hall ug buhatan nga daghan ang mo-transact gibutang nga og automatic temperature scanner ug alcohol dispenser. Kay currently do na tay mga City Hall employees nga gitawag natong naigo na nining COVID-19. Effective today, I'll be designating one health marshal per department, per division, per section, per office. Ang mga mamaligya ay wa na tuguti nga makasuroy sud sa City Hall. Inay, nanay gitagana nga lugar alang kanila ug ang mga kawani na ang muduol. Gipakigtagbuan usab sa acting mayor ang 22 ka mga barangay kapitan aron hingusgan pa ang pagpahinumdom sa ilang mga konstituwente pagsunod sa health protocol. Dili mi gusto makasupak sad sa regulation sa nga gipagawas ni Governor Gwen Garcia. So we will stick to our own pamaagi. We will install public address system. Naagoy sila kuan nga murag gibaliwala nila ang atoang kuan, sa health protocols. Ready kay mi ma'am. 24/7 ang amo ang kuan gyud nga hugot nga pagpatuman sa health protocols. Samtang ning weekend lang, 33 ka mga health violators ang nasikop sa Talisay City Police. Gitugan ni Bukaw nga 75% sa mga nataptan sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay, mga trabahante sa syudad sa Sugbo. Hinungdan nga usa kini sa ilang gipangitaan og paagi aron dili na makatakod sa ubang molupyo. Samtang si Mayor Samsam Gulyas sa text message ngayong gipadala sa GMA RTV Balitang Bisdak, mingon nga pabilin pa siya nga naa sa tambalanan. Sa iyang post sa social media, giangkon nini nga lisod gyud kun mataptan ka sa COVID-19 ug makasinati sa mga sintomas. Hinungdan nga awhag niya sa mga Talisaynon nga taliwala sa paningkamot pagpabuhi og balik sa ekonomiya. Magbantay gyud aron di mataptan sa COVID. Bob, sa ulahing talaan sa Talisay City Health anaa sa 197 ang mga aktibong kaso sa Dakbayan, human madungagi og 27 ka mga aktibong kaso. Samtang 15 hinon usab ang nadugang sa talaan sa mga recoveries. Bob? Daghang salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.